Nagdakop sako putos aning mga nangka dire. Tanaw, naghuot na oh. Napa oh, nilabaw na siyang sudlanan. Nya napa diha. Wa pa gyud ako maputos maayo kay busy kay ko. Nya sa una namatay man ni siya pagka bagyong katong kusog nga bagyo, nya nibalik ni siya ni siya salingsing. Punuan lang nabilin ani diay na nga balik na diha dapit. Sako kay murag medyo nihiot na. Kani kay dako-dako ni nga sako. Dako-dako ni siya gamay. Wa may lain dagko gud nga sako, ako lang ni siya ilisan hantod makakita og sako. Pa akong mananap mamatay man. Kung mananap putos ang usa. Balhin na sad ta diha sa usa kay murag huot na sad siya. Huot gid kayo kay duha man siya, duha man ko'y sud oh. Naghuot na. Ito nang ilisan. Muna, duha ka buksod ato ni putson og tagsa-tagsa na nga sako kay dili kayo kuan atong sako. Ya, napa ang usa, napa diri oh. Tagduha ra bay sud. Napa oh, nilabaw na gid siya oh. Napo diri duha sa ni kabuk sud sa babaw. May ni diri kay dako-dako yang sako. Yung labaw na oh. Napakanig man na padunot na hugot na yung sako. Usa rin siya kabuk dako na kaayo. Lagi na naputos ang duha. Duha ni siya kabuok. Itagstagsa na kog sako. Pero makuan. Ang nakapait lang ani niya no kay naghuot na gid kayo. Kinahanglan gid na ko ang guntingon ko ning sakoha kay akong gisuwayan og bira di na gid siya mahulbot ang sako tungod sa kahuot. Wa na ko mabantay din. Karon ato ning guntingon. Sayang. Dili na ma kuan na to. Maglisod mo ko unya ra. Ako sang i-post ning video ha. Nabuslot na ni yung sako. Ato ni siyang birahan. Sako na kayo. Murag mauni-una na ko naputos. Nya ako ning putson og lain kay murag nihuot na gid siya. Dara ako na naputos. Kini siyang mga gagmay nga nagtupad oh. Duha ni siya kabuok. Pero duha sa kabuok. Duha sad siya kabuok bunga. Ato na ni tagsa-tagsaon og kuan. Putos siya duha ka sako. Tulog yun siya. Nya napoy tag duha ka buok diha. Napay dako. Nya naa diri duha sa nis babaw. Akong tanawon ron. Napaman sa diri oh. Ito ning ilisag sako babaw. Mao ni putson sa nato. Ako nang naputos. Nya aron makaginhawa sa ning nangka nga di kay siya mabuot, ako ning pambuslot-buslotan ang sako dapit lang sa tumoy. Tara. Duha lagi siya. Duha gid siya kabuok oh. Naabot diri sa babaw dapit ang bunga oh. Gamay ra siya kanangka pero daghan siya bunga. Samot nag ako ning gipadaghan gyud. Wala na ko padaghan na kay mo gamay man sad, mo gagmay man sad iyang bunga pero tamis kini nga nangka siya. Tamis kini kay tag-ason man ni og dahon. Dili kini siya lingin tag nasa pagkatag-as. Mga katulo pa ni namunga gikan pagbagyo. Ako ni siyang putson sa kay nagsugod nagdaghang lamok naog na ta diri. Nya ngit-ngit sa dapat. Kining mga nisanga ato na lang putlon, useless na na. Napaw, ang porma pa ni unta siya. Pero para nako sakto na sa niya. Di na lang sa tamo daghan kay pabunga kay mugagmay man sad siya. Ito ang buslutan. Na, naputos na. Na siya bunga. Ay, tagduha ka buok. Tagduha ra kasagaran ang katuling tulo ako nang tong gikuha ang gamay. Tinanom ni namo sa duha ni kabuok. Nya giputol akong usa ron. Siya na lang gimabuhi. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw.